11 gold medal sa Pilipinas sa Southeast Asian Games sa natad sa archery nalangkat sa tulo ka mga proud bisdak gikan sa Dumaguete City. Samtang laing atletang bisdak nga garbo sa lakbayan sa Talisay, midaog usab og silver medal sa men's triathlon sa SEA Games. Sa irantang detalye, pinagi sa report ni Mark Reggie Abella. Laing golden moment ang nakadapit sa atensyon sa mga netizen human midaog sa bulawang medalya ang tulo ka mga proud bisdak sa women's archery sa 31st SEA Games dito sa nasod sa Vietnam. Sila mao ang managsuo nga Pia og Abby Bedaure og Febe Amistoso nga puros lumad nga tagadakbayan sa Dumaguete. Kulbahinam ang ilang final round tali sa Vietnam human na bullseye ni Abby ang iyang final arrow sud lang sa nahibiling 10 ka segundo. What was going on in my mind was just that I was going to shoot this arrow and I was going to shoot it well. I didn't even pressure myself to shoot it. Golden Bulls ay gayud ang ilang natampo human sila mikulit og kasaysayan isip labing unang nakaangkon og gold medal sa natad sa archery sa Southeast Asian Games. Samtang sa natad sa men's triathlon, dakong garbo og dungog usab ang gihatag ni Andrew Kim Remolino human siya midaog isip silver medalist sa SEA Games. Aminado man nga naglisod sa pagsugod pa lang sa mga kompetisyon apan wala siya mawagtangan og paglaom. Daghang slippery reports and also there were like an Olympian swimmer switch into triathlon, so we were gap around 2 minutes during the swim pero we were able to work together. Ang kalampusan sa atong mga atleta sa SEA Games nagpahinumdom kanato nga matag storya sa kadaugan at dunay sakripisyo nga kinahanglan antuson aron lang makahatag og dungog og garbo sa atong nasod. Kauban si Clans Gabutin, ako si Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.